Mahak na yung kitipay. Sa ako nagpagawas natin kitipay. Ang pamilya dito ron, usang ikaon ron. Mas labaw pa to ako ah. Kaya gini. Sa ang ginin mo kitipay. Tapay Gano'n di ba galit ko ah? Tanawa, priso ta. Ya, ikaw rin dahil. Tatay, namuka. Nagkaligal di ko ito akong boss. Tatay, priso nun may doon. Hindi ka. Tanda mo pa hindi mo kitipay. Tanawa na ron. Usang kintang na to dire. Napay lang prisuhan nga. Grabe mo rin. Tangkal si Kanding. Tae. Sir, may tubig sila, sir. Nakagilang. Dilong ko na mo diya. Pabutan na yung skap. Chef, kumusta ang ginakpan, sir? Nakada sila kap. Nakaba kayo. Sir, Itong anak ko, kinsa ilahang amo. Pagdidyak. Diyan, kahit kay go. may taon ko kap. Kahit sabi ni Rikap. Nagailamog ni Rikap. Aw. Pagkata mo chance. Gawas lang mo, pero tughan mo kung kinsa inyong founder na. Tughan na kitipay. Hindi mo tughan mga kahit yan wala. Chef, ay Chef, kay bala na Chef. Sir, salamat, sir. Sige, Yes! ikaw diha lang ka. Yes! Tughan! Ug di ka kakuha ng butanga. Wala lagi ko kibaw, sir. Tughan dayon. Wala lagi ko kibaw. Ayaw na, sir. Di ka mo tughan. Ayaw na, sir. Di yun. Oh, dire. Di ka mo tughan. Balik, balik. Di magin mo mutugan kamong duha. Ara na lang mo diha madugta. Ano man ikaw, di magin ni manugan ang duha ka. Ngunang di na naslamnugan. Uli naman ko. Kali pala. Mumutugan, lagaw na lang ko. Sir, tugan na lang. Oh, naara man dahil na. Napadugay-dugay pa man, mita pa magbunog. Tugan, kinsa man na. Si, yung pangan nato, sir, kay si Dunlax man to, sir. Kapit ang hideout, ana. Dito sa Manggaan, sir, katong sityo Hagonoy ba? Sitio Agunoy? Oh, Okay. Balik. Oh, mag-uban mo diya sa inyong boss. Tugan na kap. Amay noon, itugan asa manapit. Ito ko na sa Kamanggahan Sitio Agunoy. Tara, atutun. Kinamnam ka tabi ni Kap sa tawa nga pagkasundan niya. oh, Tay. Karon ulo kong yapon. oh, donakas ta. Kasi, Oh, abli. Dali lah. Chip. Mau ni drin gerak Chip. Mau ni drin? Oh, mau ni drin. Bos. Oh, ha. Naik kulit Padong. Oh, bos. Dawa karon. Abot juga si mong kinutuban.
Jack Kadimsog. So it's time to shout out now. Shout out ko kang Proylan Katakis Ipil, taga Kinawan, San Remo Cebu, kang Jopi Balili, taga Kanagan, San Remo Cebu, kang Joanna Arabio, birthday niya karon. Happy birthday Shout Jo. out. Shout out eh. Shout out tayo ka Aktang Vlogs nga nasa Pikire na may kaya ang iyong pandesal. So shout out tayo kung mananaw sa tanan. So more na ako guys. Thank you guys. Bye.